kasama kung birthday ninyo karon, happy birthday. Kung walay panghanda, ayaw pugsa. Bitaw. Ayaw sunduga. Kining duha ka mga lalaki dito sa Quezon City, mga kasama nga. Nangawat! Kay aron Iandam sa bungga nga birthday. mao ni girason sa usa ka nangawat og motor nung irin. Ay, Sa Quezon City. Duha ni sila. Duha. Ang gibuhat di ay natinga naman tong tag-iyas motor nga iya ra man ang giparking sa gawa sa ilang balay. Unya mga hapon-hapon na tingala siya kagamitan niyang motor. Tingala na wa naman ang motor. Grabe ko day. Iya maingon dayon tong nangawat nga ay, sir, kanang sorry kay Sir Erin ha, gikawat na ko ba kay birthday manggod na ko. Sir. Niya. Birthday day nimo? Wa jud ko ikahanda, sir ba? Birthday ka lo. Oy, puday nimo no. Unya, once a year bitaw ang birthday, sir. It's a no-no day, my sir. Is a no-no for you? Coach Erin. Dili madawat na ang katarungan mga kasama. Maagid lang. Ayaw gyud paghimog krimen tungod bagya kasama kay kana imo katarungan pang birthday? Pero di lang baya kani ang nahitabo. Daghan pod ra ba kanang sa mga kuan bitaw, kanang masakpan sa mga mall, sa grocery, di ba? Mao man na kanang giipit sa kuan sa mama kay kuan daw panggata sa anak. Panggata sa anak. Pero bitaw kung kamo diha nang natay mga matinding pangangailangan. Bitaw day. Pwede naman gid ta mo kayo dong Erin. Di ba? Pwede naman gid ba? Ayaw gyud og kanang ibubo ang imong panantaw. Kamot kay na ang Ginoo gyud bagya kasama. Naglantaw sa imong hagya kini bitang panimbasok. Tama gid ka. Maningkamot lang ta kung kutob sa atong makaya kung mao ra man gid ato makaya di ay pugsa kung dili makaya. Ngano day pag birthday ka asa man pod ay ka mag birthday pod. Pwede ra pod ka mag birthday wa kay handa. Di ba? Bitaw. Ano magbabunga-bunga magitag di na to kaya po. Bitaw.